Wow! Iday. Excited na kayo makikita sa itong iya. Sana all. Ako sa lagi dahil. Pero dahil, nakayukan ko dahil. Makasabi ko yung sa mo dahil. Dawat ba taan nila? Love ta nila din, dawat siguro tayo Siguro di anak man dyan na basta gugmahan ka. Dawatan dyan ka unsa ka, diba? Sana No, dito all. din, sakto dyan yung mga din. Dahil, excited na dyan kayo tilag. Doon na nato sila. I-ready na na imo. Ready na na. Ipasukan. Hello? Sige ko na. Ano kaya? Ako ani? Ano? May napahiting tadaan ba kay kabalo ka pre? Nagsabot mi sang uyab bro nga karon may magmeet. Sana Dugay na kay ming chatmeet ana, dugay ka pila ka tuig ming kon ba ya karon pa jud mi first time mo magkita jud mi personal ba. Ano mo sige tuyo pre, kay karon sa may mag-meet sa akong uyab pod. Di ba ka na sila amiga? Uy, karon diha basin usaray uyab ang uyab ba ako puti ya. Guwapa kayo. Imo ah. Sana Puti all. pod niya gwapa pero taas ang buhok to ko ha. Ako akay dili kito taas ang buhok. Pero patay. Ari sa mong sabot na mag-abot re. Oh. Painit to kay wayo kay. Pagdali na, ina na dayon kay mag-init na ba kayo magpadagpadong na ba to dire? Nagpaduong na to ron. Ang ato ang pamaagyan eh. Kuha na ta. Nag-ana mo niya itong ang likuran na nyo. Huwag tayo vinyo. Ana lang mo diha. Yari lang mi dari. Bukan na. Walay tanaway. Wala. Walay tanaway. Maniho ay lang tama. Para niya ang bato na to pre, naghuman na mo dire. Baylo-baylo lang ba? Baylo-baylo. Oo, pwede. Kung sa posisyon, pabor ka din posisyon, baylo lang. Okay, wala ko nung kuwan ha din ko diha. Di, kunyara, pilan mo katuloy ka na imuyab. Kadaghan mo nagpaki ko yan ha. Kadaghan na noon. Ha? Kadaghan na sa Jokol na siguro. Jokol na pre. Jokol na. Karon sa mo first time sa ninyong mag-metro personal. First time pre mao na akong nagpahiting kung maayo pre kay kanang Oh, siyempre kana excited. piradaan para Oh. pirada ba. Ingani kung makauyab kay kanang dugay kay mo mo sa chat ba niya. Magsabot mo meet. Ang excitement na to manindot kayo. Sa Hambon kay pre. hamon ka ba medyo kanang basta ka na pre nig kwaro na. Ano ba? Kasi nga kanang kuan kay pre ba kanang murag manggilok imong itlog ba. Grabiyas na ba? Grabiyas mo. Sila Day, pero sila dayo. Excited na kay ka? Excited na ka. Pero, kinahanglan na dyan natin isulti ang atong sekreto. Ako sa sila ko hindi palang may ekstorya na Siyempre, Day. At maabot kita dito. Isulti na nato, ha? Sure ko, dawat na kay. Mga lumpi man ta. Mura na tag babae, diba? Oh, diba? Ha? Okay ra ako nung day. Oh, okay na kita. Tara muna kayo. Ako, okay na. Kita na yun. Sige, ito na nato sila. Ako sa punan ko pre kay para hiting kay pre. hiting kay ba? Saptang. Lagi mo pre kay kanang kamay lang kuwang pre mahiting sa ko maayo. Wa kana. Man sa Sakto din na pre. Ino umayo kay. Hi, Uy. Wala di ba? Hindi na kasi may kuan ni puro ni gwapa. Hindi na. Dala man ko pre. Hindi na taas tugok mo. Kiri ko re. Blandi gamay. Kini ko. Aya karena be. Ako sa tawagan niyo bisan? Bisan. Ah, pareha. Murag tinadhana niyo tang upat na. Panagsar ni tinadhana tang upat. Kami sa una mo. Ako sa una mo istorya. Ay sus. Kung kuan dia. sige, pre pre, kay bahala niya. Nakita naman kita. Pakas lang tika uma na yun. Sana all. Ikaw na pre. Ako? Oh. Nakita ng kita bino kay kabaw ka sa cellphone na kita sigig ka ng kabaw ka ni baboto. Nagkaroon Ay, mao na pre ka nang tempered si musip na buka. Hindi na mabuto na. Anang liki. mga ugma. Unsa rasa niya ugma pre? Kasala mo? Kuan. Human sa lubong, doon na may patay ugma. Ya, human sa patay, misas patay, kami din kasunod na ni. Kita dungan na ta. Di dungan rin dungan lang sa lubong. Dungan sila sa lubong. Isa may lubong ni pre. Klaro na pre sa lubong ni pre. Ito pre kay ba sa ilubong ang ako pre ilubong. Maoro man ay, ako ra man naglagot ko ning mababae uban pre. Kay mo ana sila pre nga. Kami taw mga babae. Pait kami kinabuhi. Kay ni panganak namo, amo usa ka tiil. Na nasa lubnganan. Kami, was na kay bawang ang laki piting paita. Mao gyud. Kay ni guman sa to.
atong usa ka og gilubong na. Mga niya ka na. Mura man nakabantay. Lab, wa ka abi, wa ka nalipay nga nakita taron kay mura masulubon kay ka. Kanang babe. Sa, Sino? Friend. Ano mo sa pesa? babe. Babe Love na. ka ko ni. Ulab kay ikaw ay. Di jud ko. Ako sa ako sa. Kanang babe. Kanang tungod love kaayo tika. Oh, Sana all. So tinan ako akong sikreto, among sikreto. sikreto doon na may mga laki. Ha? Ano may sikreto kayo? Doon na may mga laki. Wala ay. Namoy mga afab. Klaro kay nani mga Amerikano siguro. Kay mga manong ni pagwapag may o. Dugay na kita. Pila mo katuig pre? Tulog upat. Oh, ako 5 katuig og 7 ka buwan og 5 ka bituon. Ha? Dugay na namo. Unsa man gyud yung sekreto di ay? Ano na sikreto niyo? Uy, unsa man taon mo eh? Sikreto na ba kanang Tukan! Kasi, tinong pag-anto sila, piti na mong pagpalod, magpalod may bayo, para makontak lang mo. paminaw sa iPad. Unsa man sekreto nimo? Hey, pamina sa mo ano? Pabot na restaurant. Kanang doon na may kanang Doon na lagi mo yung laki. Oh, unsa man may lain na naiingon? Doon na mo yung laki. Kasayang ano yung mong red horse, painit pa niya. Maulit. sayang yun, ibukbok ko ninyo. Sabi sayang. Paminaw sa may paminaw sa Unsa lagi? Ano mo pagtarong storya ani? Istorya. doon na may kanang doon na may anak ba? Lagi mo yung katsansing-sansing lain lagi. Sus, laparuhot ang mga karon. Be, Bali. paminaw sa ay! Kung saan lagi, konti na yun. Doon na may itlog ba? Mga bayot din mo. Mga bayot. Kung saan? Sabi. Bayot ka? Kung saan na ito magpakasama mo? Inig naman sa ito magpagkapaw ka na itong itlog na mura ni kampana ha. Ay, si Bakit? Ay, gawin. Umabak sa likod. Hindi ko. Hindi ko.